playground. Pre, ang bantay mo pre, kaya di mo kasaluan ni pre. Oo lang pre. Ate, taya toy. Sige na pre, dugay po niyo mo oy. Patoy. Isa to pre. Iyon, tapo to. Ako isalo pre ako. Pre, ato pre. Ako pre. Ato pre. Oh, wow! Pangdamay ka pre. Ato tayo pre. Wata na kasalo pre. Ana. Pre. Ha ha ha. Bangaan ninyo pre ay. Hagayo ko na. Wala mo na kasalo. Ha ha ha. Pangitamot mo pre. Yete pre. Pala. Di ka kaiguan ni pre. Bangaman mo. Tanaw na to pre. Yes. Lego pre no. Yay. Patay. Hampir man guys si pre. Ibutaman mo diren. Tabak kayo mo. Nagdula raman may madam. Apil madam. Gusto ka mapil madam? Dapat hag ka madam. Mo apil ka. Gusto rin na dula ninyo. Siyatong madam. Nakadula na ka ani madam. Kaya madam. Gusto ka na dula ninyo. Dula man na sa pobre. Oh my God. Ay, hilak-hilak dara pre. Hilak man day. Kung di ka bulos. Gusto man pre. Apilon na si madam. Ayaw. Pre, ano? Ang saman madam. Di bang ka paapilon? Dili ko ninyo paapilon. Panglayas mo dire. Ayaw mo dula-dula dire sa akong teritoryo. Pre, paapilon na to si madam pre. Kaya palayasan ka niya. Di na tayo kadula pre. Ito na api. Ang saman pre. Paapilon na to si madam. Sige madam, apil na lang. Kana ba paapila ko ninyo? Ako may madam. Kamoy abal. Ito mo. Kuna na pre! Kuna na! Mga banga! Lutog kamot! Banga kayo mo nakalaban! Muli na lang ko! Si Winder man si Madam Pre! Wajud ayaw ni si Madam? Wa ayaw toy! May pay mo uli mo kaunog bingo plot. Wow! Asan na kung bingo plot dire? Asan? Bingo plot! Agoy, murag siya ang nagkaon sa kung bingo plot ba? Bingo plot ka, daman bingo plot! Ikaw ang nagkaon sa kung bingo plot? Pata, Adam! Ano nakabaluman ka na na yung bingo plot sa rep? Pa, Adam ka? Bingo plot it! Di ko kasabot ni mo! Oh, sada, Adam! Niyaan, uy. Kukin sa kaya. Pala dira, mukhaw ko. Kalabot, di mo kinasabutan iyam. Ala, na si madam. Kaya kisa nagkaon sa kuminggo plus sa rep! Amot madam, kabalok ang nara ko sa kusina. Grabe si Yaya, bisag naan na ebidensya. Kabulingit ra ang agi ni Yaya. Yaya. Kalagot ni Yaya, gikaon niya kuminggo plot.